Karon mo ato mi dito sa Basakan kay magbaw-baw mi. Dito kay pag magbaw-baw manggawas ang mga baki og langgam, so muto mong gukuron pag magbaw-baw. So ato ta dito ron sa tayo Lawindil kay Lawindil sila mating at sabay. Og sila Jansen. Tara. Mana na sila dito? Tuwan na. Spot daga na unday so tara okay nata diri sa Basakan semua nagbabaw dulo na to dito ron may Basakan nila Mating nila Jansen Lanalin na ilang Basakan diri so kanang duwa dra si Mating nag si Jansen murag wa pagyud ka paandar sa baobao. To na to dito. Diri sa Maragusan ang main produkto gyud diri kay saging. Apoy mga Basakan parehani, apoy kape. So karon ang ilang ginabuhat sa Basakan nagbaobao sila. Bao dagan kay nagbaki, dagan kay langgam unang ukuron nila na Jansen ug ni Windel unang ilang baobauhon. So sa ilalom ana sa kabagnutan na mga baki, mga langgam muna mong ukuron. Operation na ilang baobao. Kanina part mo ni ilang trabahoon. Kini bagnutan pa man eh. Mo na lagi ng anaw. Nabahawa na kay para ready na sa patingan og usab. Gumay. Mga sila magsunod-sunod na sila sa baobao kay kasog na mo ambak baki ang gawas langgam ila ring gupuron. Nakakuha na may isa ba? Wala na ako na videoan kay update kayo pas kay pangyayari hindi na na isang kuha dugay pero ana sila diri na part ni mas bagnot man ni dire dagan-dagan gining baki dire pero hot doon unya ambot na sila dire na part so mana dire ang sigbao dire na sa sila. So kani mo expected yun na dagag baki mong gawas dire og langgam.
Pagbao-bao mo rin siyang land preparation. Kung mag-harvest sa kumay, pasagdan man ni siya mabagnot. Ang babao mo magsilbing land preparation para magtanom na sad og bagong kumay. So nadaot na sad ang ilang babao. So mo to no, tulo ra gyud among kuha kay wala naman gyud ni andar ang bao-bao. Patuan pa namon ni operator para maayo na siya balik. Sulod na sad. God bless.